Gawa karon ay. Bingaw kay gabi ba. Si tirada to karon. Amo, unsa man? Mang trip ta. Saman, tara. Paabot lang ta. Relax sa ta karon. Pag nay mo agi, piti. Gi, kana. Matay. Asa naman akong sundo bay? Tanawa. Bro, may nabaktaso. Kani, kamang-kamang yun ni Ron. Matay. Namay mga tambay bay. Lapas yun na ng nitrapal Ron. Piti juga. Ayay, nilapas. Piti ni Ron. Dire ramong kuya. Bulo ba kang teritoryo na mo ni? Gani, gahay ka diri ah. Saman, wata ga kwarto, piti ka semua. Ya wala mo korta ya. Sinawas akong motor part ay. Wata ga kwarto, piti ka semua. Tay, mo na anak pigi kuan rong gabi una ba? Wa di kay kwarta ha. Korta ya. Wa di kay kwarta ha. Hoy, samria. Hoy. Kinsa ba ka? Gusto ka mapil re? Ya, tubangi kuya. Hoy! Oh, yung sa mga kanila. Kulata ko nila ya. Siga pila-pil rap, amu abi ni Dria. Inyuha din ni Dria. Atay! Ayaw lang ni mga batos ako. Atay, nanapog ka Dria ni Tay. Pamasay naman dito, ako rin bahala na eh. Sige boss. Asa naman si Janjan bay? Atay, ali baragod na unsa man imong naong. Atay, gitripan ko mga tambay. Ha? Kinsa na mga tambay niya? Kinsa man ang duha diya ah? Oo nang boss iPhone, ambot kanang isa. Nitay man daw na. Atay nga nung nag-aaway man na. Naama na sila yung mga power, tanawa pagod na ron. Hala, karon ba kita ginani ba? Lun, tara na lun, maipit pa tani. Atay tara sakay sa kanya pagdali. Kain kita sa iPhone ba? Atay, tama na eh. Kailangan na pala magkuyang mati. Hala, akong matik, giguwa. Impas kas kuaron. Atay! Atay, nawa na po sinitay. Sobra ba ka ito pangitaon bay? Hala, saan mo itong nag-away dari ah? Stilan, naulahin na may noong ko eh.